Patay nga nakitaan ang lalaki nga unang namising nakalabay nga adlaw sa Tourism Lodge sa Sitio Pag-asa, Barangay Poblasyon, Lake Cebu South, Cotabato. Giilang biktima nga si Hadon Blagay Lakay, 48 anyos, ka residente sa nasampit nga lugar, kung asa napalga na lamang ang biktima nga naglutaw sa sapa. Sa pahayag sa kabanay sa maong biktima nga niadto pang adlaw nga Domingo, ulahing nakitaan ang nasampit. Gilayon usab nga girespondehan sa mga personahe sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office kon MDRRMO Lake Cebu, ingon man Lake Cebu Municipal Police Station aron nga kuhaon ang patayng lawas sa biktima. Nakatakda nga ipalawom sa autopsy aron nga masayran ang tinuod nga hinungdan sa kamatayon niini. Sa kasamtangan, padayon pa ang investigasyon sa mga otoridad aron masuta kung doon na ba'y foul play sa kamatayon sa biktima. Mga katropa, kape ba nga healthy ang gipangita? Di lang ka nakakape, apan natambalan pa ka. Mag Santon Plus Coffee Mix na, adlaw-adlaw. Alang sa nagkiusap Pilipino para sa Pilipinas, kini si katropang Philip Olegario. XFM News.